Ako si Kenzo, grade 2 pupil. Nakoy, walo ka, mudyol. Ako si Basti, grade 3 pupil. Naay ko, walo ka, mudyol. Ako si Jushin, grade 4 pupil. Nakoy, walo ka, mudyol. Stupendous Russian show. Yummy. And I. Thank you. Nick. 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 Kinsay nagtudlo nimo sa module? Ang nagtudlo nako sa module kay si Papa. Ang nagtudlo nako sa module kay si Maanit. Ang gatudlo nako sa module kay si Kuya. Unsay paborito nimong ansiran sa module nga subject? Pilipino. Ngano man? Kay Sayon Raman. Paborito ang ansiran kay mathematics o English kay dako kog score sa English. Ang paborito na hong module nga subject kay math. Ngano man? Kay Bioman. I-answer. Unsay imong komento sa module? Relax ra ba? Kapoy siya o enjoy kaayo? Enjoy. Enjoy kaayo. Ngano man? Module kay maka-enjoy man sa mga bata, labi na kay kanang ni mga paramuot nga mga questions. Kapoy siya. Kapoy. Ngano man? Walo ang ansiro nun. Unsay dili nimo ganahan nga ansiran sa module? Dili na ho ganahan nga ansiran sa module kay Filipino. Ngano man? Kay daghan man. Ang dili na ho ganahan nga ang ansiran kay Filipino kay di ko kasabot tanan. Ang dili na ko ganahan nga ansiran sa module kay English kay balik-balik kag ansiran nun. Human ni mo og module, unsa man kasagaran ni mong buhaton? Tan-aw ko og TV. Magdua sang duaan. Maglaag. Magdua. Papiliyon ka nako. Mag-module o magklase sa eskwelahan? Mag-module. Nganong ganahan mag-module? Kay nay motudlo na ho. Magklase sa eskwelahan. Ngano man? Kay human maklasis kailangan kay daghan man kay mga daghan man kay kastorya ug makabadyo kag tarong sa eskwelahan. Magmodule o magklasis eskwelahan. Unsa may mong tubag? Klase. Nganong ganahan man ka magklase? Ang lingaw. Lingaw man kay kuan kay makarisis. Sige. Thank you for watching. Don't forget to subscribe our YouTube channel, YouTubers Funny Funny, and like our FB page, Funny Funny.